Hello mga bay, maayong buntag. Mamahaw na lang ta diri kay wa madayon ang medical kay walay pasok. Walay pasok. Mahaw ta diri sa daplin. Mamahaw ta sa daplin mga bay kay kuan pa na. Wala madayon atong miniga medical, wala lagi pasok. Nya dia tu sudan Paris. Paris. Agoy Ginoo. Dong, pwede mahingi na tinidor dong. Tinidor pwede pas paabot. Ako tsara lang lahat. Di ko kay baon sa ni pagkaon no, pero patak-patak lang ta diri unsaon. Kani murag bawang. Tanga sili. Minta. Ganito ba yun dong gawin? Salamat. Kay bawo mo. Buto ang pagkaon ni Paris. First time na kumakaon. Pero ito lang kasi ang available nila mga bay na ulam. Kaya itry natin. Paris. Agol akong balon nga tae. Panos na. Kaya di man di pwede. Wa man di medika. Palit na po tag-uturoan niya. Hindi, unahan gamay. Biwok na. Ilaag ta mo sa biwok. Mamahaw na lang taka. Wala man madayon ang medical. Wilma Tizon, lumusad, migalab siya Ginalin di aner. Yan. Jubel, J. Suarez, shout out, Jerdit Gazmin. Morning, good morning. Anong pa-medical ka? Abroad ka ulit? Yes, Jerdit. Abroad ko ulit. Good morning. Ate Sor, sa may nangka, Marikina ako. Malapit ako sa San Mateo, SM. San Mateo, SM kasi ba, malapit lang ako. Pwedeng lakarin. Kasi, ano, boundary na kasi ang ano ko, yung bahay ni Tia. Ngayong aga, Remy Pizza Donton. Good morning. Malaag na ron sa biwok. Diri ko mag-medical sa St. Peter ba? Mary Ann Camacho Villafuerte. Sa St. Peter ko mag-medical. Marbs LM Dabal, migalab shout out. Layo kay kung gi-hike ganiha, kay layo mo di kayo. Tors, mahaw ta Tors. Paris man akong gikaon Tors, Paris ba Paris. Inday Chris Ramadan, yes, balik ko diha. See you pohon kay naman ko'y diop. Marbs, wa man sila laing sudan diri Marbs, kundi kuan Paris ra. Paris. Ingat Inday. Salamat Sandra Origines. Mary J. Kaskil ho, migalap set out sa sudan bay pasat out samtang naglaba from Singapore. Denzelin Hesona Carale, shout out ni Mada bay. Laba pa more. Ubi ko kabaw kung pila ni. Paris saka isang kanin. Dilaw Jackie, sa dating employer ka pa din po. Yes, Dilaw Jackie, Cheryl Bornea. Mercedita Bilangdal Patalot, shout out. Shout out ni mo diya sa Giholngan City, Negros Oriental. Mahaw ta, mahaw.
Sandra Origenes. Oo naman. Dali lang yan. Ako pa. Lami ang sabaw. Oh, lami ang sabaw sa Paris. Baka man siguro ni. I-booking lang ang pagpa-picture na ko ni mo bay ha. Ano sa ito Marbs? Sunday no? May buntag inday Judith Frijoles may buntag. Asa diri sa Kuwait imong location inday Chris na ako sa Alfintas. Kita tapuhon Sir Bornea pohon po magalang din may lawas. Ako akong lobot murag mo kuan na. Bye gapi ikrag paskito migalab shout out. Alin kabali shout out. Ay dool rata inday Chris kung pahil ka dool rata. Manglaata di sa daplin sa bye-bye ha inday Chris. Makita mi diha ni Dudong Nantoy gapi makita mi ni Dudong Nantoy. Thank you. Gusto ko mulaag diha sa daplin sa bye-bye diha sa Pahahil. Mao ba? Inday Chris. Amping dia Inday Chris. See you po. Gat, mga untagat na Paris gat. First time na ko ni kaon og Paris. Murag ni bukal ra ba akong tiyan. Akong lubot murag ni bukal gap. Gat, mulaag ko karon diri sa Biwok. Mulantaw ko kay di ba gwapa na ang Biwok. Ay yung kanta niyo. Ilaag ta mo ha. Christina Ripumpo, kalayo tilar hay inday kalamian ang Paris pero sayang min kaon. Kadiha walay Paris. Astang aka. Gihahag jud ka ba Christina? Wala man gihapon kung naa ko diha, mura ra man gihapon way Paris kay di man may magkadungan og kaon tagsara. Ani igat manglaag ta sa Biwok. Judith Frijoles, shout out na naka-employer para Kuwait Inday. Yes na ana Judith. Unsay Paris ana lalaki? Wa man diri. Wa man gat. May tubig kayo? May tubig po kayo? Okay lang hindi malamig kuya. Opo. David! Ba't ka may kulong? Alvin! MJ Albao Vicente shout out. Eugene, La Victoria, wala pa. Gabi yan, kusog kayong ulan gabi eh. Rose Peticio, asam dapitin nyo ha. Thank you, Dong. Di ka naman nagalit, Dong. Kasi Bin, ana siya nagibundakan na siya kong tubig, Bin. God. Gibundakan na siya kong tubig. Magkuyawan po ta. Bye Ashley, shout out bye Ashley. Ariel Boyce, shout out. Ayun yun! Lahi man ito, tunlo na ito ni Dritso. Rebecca, abinido dugay-dugay, yun imong bakasyon day. Pila ka bulan imong bakasyon. Mag-upat ka tuig ko diri sa Pilipinas. Ay, ang layo mo naman, Cavite ka pa. Rose, ang layo Rose. Bukas yung ano ko talaga. Bukas na ako babalik sa medical kasi wala ngayon cancel. Bundakan na siya ko. Gat, sige raw siya bundakan na ni Gat. Lamisa, taning map, baso. Inday, kab-kab, asa ang imong agency? Wala lagi nimo basa akong comment. Ginica GB Urbano Olandria.
Dili pa na ako iingon, anya na lang. Secret ra akong agency, unya na lang, uy, kay lisod na. Unya na lang ha, ako ra iingon ninyo. Ayan na. Hindi kab mag-atang na sad kus imo mga yaw-yaw dito sila inasod. Idnap, sige, pag-atang ha, unya. Pag-andam na og haplas. Kuwait ako, Bia Madel, Benetis. Yung mga pasaway. Yun yung nililisi eh. Palilaan ko tayo. Kuya, magkano po lahat sa akin? Kayo pauubuin dyan. Oy, ano, itingin lang yan. Kung ano basahan doon? Ano, magbigay ka ng basahan doon. Ay, natapon yung toyo. Ikaw, alis sa buhay nyo. Nalinis na yan. Kung ang titinan nyo lang to, Diyos ko, mga isog, mga tao diri. pinapunas dito ha. Gat, isog mga tao, mahadlok man ta, madali ko kao. Pulasan lang dito. Sabay, Pulasan nyo ta. patay. Isog ka. Isog. Ayong morning, inday, murag nagduol jud ta karon ba? Lisa, pitugo si bunga, asam kadapit. Ali, manglaag ta diri sa kuan. Biwok ba, mulaag ko. Naraman diha unahan, biwok. Na unahan ba, biwok na na. Naunta ko na amiga dito, padulong siya sa Qatar, first timer siya. Nya dia po'y usa, padulong siya sa Saudi. Cleaners ang kanyang inaplayan. Ang katong para Qatar, first timer siya. Sabi ko sa kanya, kaya mo yan, basta ang pinakapuhunan mo talaga ay mahabang pasensya, magtiis ka. Ganun, magtiis ka, gawin mo, doon ka humugot sa mga pangarap mo. Kasi yun ang doon ka kukuha ng lakas sa pangarap mo, saka sa mga anak mo. Ganon, yung first timer ba, nakausap ko. Sabi ko sa kanilang dalawa, samahan niyo ako, punta tayong Baywalk. Ayaw nila, uwi na daw sila. Gahi man ang karni, oy. Kuya Buyag. Ano ba, gahi kayo? Tolon dito. Gani bay aslino kay isog kay di sa kung kilid ko mahadlok man taan ay magdali tagkaon ngay muundang na ta. Ah, pwede. Jenica JB Urbano, asan ka ba ngayon? Daldal ka ng daydal Aldo. Paglingon mo sa likod mo, may naghabulan na, itak, tapang tao dyan. Patay, wag naman marichil. Sige, kung inom og tubig, ang problema aniro, mangihi na pud ko, asa ka ako dapat mangihi. Wala ba'y kalibunan diri gapi. Way kalibunan. Ay, to ana, nasuko agoy, Ginoo tabang nagbuang ang mga kaldero. Dahil maayong pamahaw nimo, good luck na pud sa imo pangibang bansa. Balik pud ay ka sa Kuwait, biyaan na pud nimo imong mga anak usidong kobkob. Oo, bay Susan. Tuan nagap nga bundak na mga taklob sa kaldero, nasuko naman ni sila. First customer ra ba ko? Hindi, pila di ay imong expected salary. Akong amo sa UAE ngitag kauban sa Panimalay. Ivan AG, okay na ako. Mayamon ako. Bay Aris, mga isog lagi diri. Uy, pati na pagkaluto nila bay kay mga isog. Ate, okay lang kayo ate? Good morning ate. Hindi ka naman galit ate. Bakit nang binagsak yung kaldero ate? Agoy Ginoo ko tabang. Na ba kay tao sa biwok no, basig ako lang usa.
Noon, domestic helper din ako sa Kuwait Inday. Sa Sabal Salim ako noon. Ay talaga, malapit lang tayo. Di sa Alpintas ako, nagwaras na snana. Agoy. Ashley, yun siya, mag-Ashley nga labayon man tani magdaklob sa kaldero. Nagtuko na niya yung bubag eh. Sige ang kaugyaw-yaw diha. Mulag ya. Gahi man ang karne eh, pura gaba. Patindogo na kainday, maong kunyari nahulog ang kaldero. Nakadungog mo sa kaldero, nabundak. Nabundak, isog kay sila sa'yo pa sa kabuntagon. Ate, smile naman kayo dyan, ate. Huwag naman nakasimangot, ate, maaga pa po para sumimangot. Dapat po masaya lang tayo. Kahit may problema po, smile lang po tayo. Hello, guys, isog ba niya? So, sama mo, mga mo dili. Ate, magkano lahat po sa akin? Isang pares, isang itlog, saka isang tubig. Isang kanin po. Isang pares. Opo. Kasi yun lang ang available, ate. Pwede Gcash, ate. Ay, Inday, kumusta? Watching from Ayala, Zamboanga City. God bless, Inday, sa imong pagbalik sa abroad. Thank you, Lori Igor. Ang sa to nawala. Natawa na ako, Inday, nasuko ang tindira. Gigutom ko tanaw ni mga. Ang tayo si... Nabahin ko gas kaldero di Aronday. Bahala sila, mudalagan ko, di ko mabayad. By Rebecca. Ano man si ate akong ipangutan nagpila ako kay nidalagan mo sa layo. Shout out. Ay naa akong kambal si Francis Eric. Shout out Francis Eric. Rose Peticio Suri diri day para maka-vlog ka diri overnight diri day. Rose Peticio i-message mo nga ako. Kasi bigyan kita ng time pag may time pa ako ha. Suruyon ta ka diha sa Cavite. Sige po. Ate, magkano po sa akin, ate? Ano sa'yo? 10 pares, isang kanin, saka isang itlog at tubig po. 80, 110. 110 po? Oo. 110. Message ko diri, Rose, Peticio ha. Asa man kita i-message day? Ari-ari nga page. Di ba na messenger ang page? I-message ko ba? Dodong Soy, sa Dodong Soy. May mo na bayad mo sa kanila yan. Di na ko mo inom og tubig kay kuan. Ngihi niya ko. Wala nang itago. Aw mo inom ko gamay, nagbook. Uy, akong tiyan, ibukal na. Basig malibang ko. Asa kay si Ardiri. Tae, ay, agay kagilok, di ko, tae. Ehe. Ay, nako, ilabay na ni nako. Ngita ko basurahan. Kay ugma na po, mapalit na po tag sudlan. Palit na po tag sudlanan sa taig ehe. Kay wa madayon ang medical, ang binalon nga taig ehe ilabay. Agoy. Ang taig ihi, agoy. Agoy, tabang mananabang. Nanibukal akong tiyan, Lord. Intaw, nayaw diha pagsirit. Kay mulantaw pata sa biwok. Intaw, tae. Gakalibanga, gyud ko mga bay. Kay nga no. Upat kabutong akong giinom gabi eh. Unya, usa ka sterilized bear brand. Katong dako ba?
Ako yung gihurot. Naglogos ko ginhawa pagkahuman kay busog kay ko. Pagka alas 2, natingana akong ayaan. Kung siya magkasa kasilyas, nga dugay man kayo ka. Ingko nakaigit ko. Nagkalibanga ako. Bahala dili limpyo. Jinika ba si kakaong ko? Okay ra. Limpyo man. Pila to? 110? 110. Pagkahuman ako diri, madto ko sa akong ayaan sa kuan, Bagong Silang. Tiya, madto sa ko sa akong isa ka tiya sa Bagong Silang. Pandesal? Bagong Silang ko moadto ni human ako diri sa Biwok. Biwok init ra ba kaayo, walay mapait nga kalo diri. Init kaayo madaot ang atong beauty. Dara ang tai kani ang ihi. Ilabay na nako ni kay wala maday ng medikal. Nabalaw patagkuhit sa tae ganinang buntag, bastos. Nya walay medikal. Guy. Hong sigarilyo. Ay, kibot mong dako. Oh, hala. Magbayad ko sa'yo. Sa'yo ako doon lang. Sige. Okay, mga bay. Nabakay basurahan dire. Ako sa ning itago kay muhay pa ko dito pa dong. Akong tanawon basig okay ra. Wala ayaw ta ninyo habluta akong cellphone. Kay mo ni akong kalipay. Baha man diri oh. Tubig taga tuhod. Agoy. Tara. Ate, pwede ko magtapon? Sino? Ate, 110 yung sa akin, sabi mo. Salamat po. Ay, Bisaya man dahil ni si ate. Uy, labayan man tag kaldero ni ate. Mahadlok ta. Oh, nahug da ito? Kalitan mo ko. Oh, nabuyan na dito ni ate mga bay. Wala din si. Wala may kalaptan ko. Wala ka masuko, te. Masuko na taon ko. Oh, smile na dito. Inakuyawan ko, te, kay ang kaldero na bundak. Asa Bisaya? Sa Cebu, ate. Nagmedical unta ko diha. Unya kay wa may sarado man ron. St. Peter? Oo. Para sa nagyan? Para gawas. Sarado. Di ba ate, biwok na ni? Oh. Asa man kumutawi diha ra? Sa embassy ka? Di sa biwok mo laag ra ko. Hagdanan dito day. Aw layo unahan pa. Doon na lang. Sige, salamat ate. Good morning ate. si ate to nagbundok sa kaldero. Katawa man tang ate. Dito daw ko sa hagdanan. Mag-hike ko dire. Ari ko sa may punuan-punuan mag-hike mga bay para makita mo sa view diri. Ilaag ta mo ha. Ari ko sa may ilawom sa puno. Sa ilalim ng puting ilaw. Problema ron malibang ta siya ka malibang. Agoy Ginoo ko. Lami kayo ang hangin. Naata sa maning building diri ha. Naata sa Red Planet. Red Planet. Pagbantay sa snatcher. Intaon, maluoy mo. Ayaw intaon akong cellphone ha. Agoy ito ay lagay ni kuan ni siplit. Sa ilalim ng puting ilaw. Grand Rivera Suits. Ito Grand Rivera Suits. Ganda oh. Naay mga nangatu. Aning daplin. Sa ilalim ng puting ilaw. Magsoroy ta dire kay wala may medikal.
Sa tulay. Asa ka ang tulay no? Layo pa kaing tulay? Ada ang tulay. Doon na. Sige, ilagta mo sa biwok. Biwok. Gihawiran ako mayo akong cellphone. Wala man dagay diri. Yung taon, maluoy mo sa kabos, akong cellphone. Ngayon lang mong kwarta na ako'y 5. Tiganda ta mo 5 lang ang kaya na ako. Grand Rivera Suites. Ito, unsa ka nga building, kataas ba? Ginoo. Taas kaayo. Si Zong Hua. China Airlines din, oh. Taas eh. Kataas. Ang taas mo. Apple ni Tuda, saan ba dadaang ka pupunta dyan? Fixin mong lakaw. Myra Robertson, mega love shoutout. Ayan, ipasyal ko kayo dito sa Baywalk. Baywalk tayo. Munta ka ginhawa ni Mas. Ay, Jesus, oh. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw. Unsa man ni diri? Zonghai Group, China Airlines. Perting taasa, Ginoo, nakakalula. Taas kayo. Biwok ta mga bay. Sa biwok tayo. Mamasyal, pasyal. Pasyal tayo. Laag dire kay walay medical. Ma-background na nimo nga building. Isulod nimo sa Baywalk. Mo ba, Joy? Nindot kaayo ang building. Kani unsa gay ni nga mananap. Nangatagak ang mga buwak. Ay, gihangak man ko eh. Saka ta sa tulay, makita na diha ang Baywalk. Kay guwapa naman kuno kayo ang Baywalk. Atong tanahon, saksihan natin. Kay sa una, pwede man ang batiag na lagum. Ito ay mga kameraman sa hagdanan ni Saka. Gantaw siguro sa dagat, unsa nakataas. Ermita Center. Nato sa Ermita Center. Di alam mo ha, kay malaag ta, lantaw mo sa view diri sa Baywalk, Ermita, Manila. Natay mga kameraman nakatagbo. Gikan siguro sila dito nagkuan. Lantaw sa dagat. Wala pa'y baligyang kao diri. Ay tagkalo. Init. Naman di ko'y payong dala. Ay sig, smile di kuya. Morning. Sana kidhat dayon. Yara. Ibisibuin sila. Good morning. Tara, punta na tayo sa Baywalk. Wala bang tao dyan? Natakot ako kang daghang tao kay mabirahon atong cellphone. Maragwa man kay tao. Ay, taas ang tubig. Taas ang tubig siguro. Nay nag-vlog diri oh. Nay nag-vlog na sa tulay. Sa kayang channel. Tan-o na to. Ay, ang ganda na nga oh. Ay, dihang ako. Oh, dirang may Ermita, Manila. So, ayan ang mga building, oh.
Oh. Diyos ko, Lord. Tanong natin si Kuya kung anong YouTube channel niya. Kaya nag-vlog siya. Wala, makasuod na ba ka tadiha? Kaya murag nang limpyo man ang mga tao. Gihangak ko. Yuma, yuba. Yan na si Kuya o nag-vlog. Kuya, may YouTube channel ka? Yes. Anong YouTube channel mo? Yan si Kuya nag-vlog. Why? Para masubscribe ka namin. Herbal Ayala. Sherbal Ayala po. Ito po. Sherbal Ayala. Ayan ang YouTube channel ni Sir. Rapesan, ma'am. Tingnan natin kung anong content ni Sir. Manila Bay, LRT project, travel bike to halaman. Yan po ang inyong content po. Taga sa kayo, ma'am. Taga Cebu po ako. Cebu, marami tayong mga kababayan dyan sa Cebu. Opo, shout out. Nag-live po kayo. Opo. Live, shout out po sa inyong lahat dyan sa taga Cebu, Lapu-Lapu City. Pati mo sa maayong buntag, ganun ang tayo. Maayong buntag, Cebu. May buntag sa inyong tanan. Nata diri sa Baywalk. Hala, gwapa na kayo ang Baywalk. Nagpa-vlog kayo, vlogger kayo. Opo, naka-live po tayo. Vlogger kayo? Meron po tayong 300 plus na viewers, sir. Wow! Say good morning po dito. Good morning. Magandang umaga, Pilipinas. Sir Balayara in the house. So, Manila Bay Vloggers. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Salamat sa inyong mga support sa aming mga vlogger. Kung Opo. wala kayo, wala rin kami. Tama po. Maraming salamat sa inyo. God bless. Happy Opo. Monday, everyone. Happy Monday po, Sherbal Ayala. Please like and subscribe. Ipapasal ko kayo sa Belleville Project, mga LRT project, mga project na mga Sige tulay, po. mga bagong tulay. Ayan na, mga ka-team ko dyan. Subscribe natin si Sir Sherbal Ayala. Maraming Tingnan natin ang kanyang mga content. Si Sir, Ayan si Sir, may dalang baby. baby. Oh, sabi doon daw. Tomorrow. Ayun yung ating kasama. Bukas na lang. Hindi tayo pumasok po natin. Hindi yung kasamahan natin si Pat Baby saka si Rio Makamasa. Makamasa po, nandyan? Ayun yung tatlo. Si Warren, Oh. Rotary W. Meron din dyan, tropang OFW. Si Pat Baby saka si Rio Makamasa. Talaga po. Ang tatlong yan. Si Pat Baby official. Yung nandoon, may hawak na kamera? Ayan yung tatlo yan. Si Yung nag-jacket? Yung W. Sige po, puntahan natin. Punta nyo, sabi mo, ituro nyo ako. Sige po. Akala ko punta na kayo doon. Yan, maraming salamat. Ito na po ang Baywalk. Ang ganda. Ganda umaga. Ang galing niya mag-Tagalog. Si Zero nagtatagalog. Sabi niya, bukas na lang daw papasok. Luis, ating paglumas ng friends yung like and share po, YouTube channel, Sherbal Ayala. Sherbal Ayala. Maraming salamat. Thank you so much, ma'am. Daghang salamat. Hala, mayo kayo siya Tagalog. Narabay, nindot na kayo ang Baywalk. Pwede na pumasok, sir, no? Pwede kayo pumasok doon. Turo niyo ako sa tatlong is. Sige po, Patuloy na salamat. mga kabayan ko Salamat. Opo, subscribe po tayo kay sir. Nakalive po ako ngayon. Punta ko ng Intramuros Bridge kung di pa kayo nakapunta. Sir, nakalive po kayo sa Facebook po o sa YouTube? Sa YouTube po nakalive si Sir Sherbal Ayala. Sige po, subscribe po kita mamaya, sir. I-live ko muna sila dito kasi gusto nilang manood ng Baywalk. Salamat po. Salamat. Sherbal Ayala. Tingnan natin yung mga content ni sir. Yung mga view yun dito sa Maynila. Pasok tayo doon sa Baywalk. Saan ba ang daan? Ay, meron palang guard. Kaya pwedeng pumasok kasi gagala ko yung mga friends ko sa social media. Paila-ila, unta ka ba? No, wala ko nakaingon nga, hindi kab-kab. Sige lang. Sige lang, kay mo comment naman ko sa iya nga. Ako tong kuan sa tulay. Ay, exit pala dito, boss. Doon pala, sige, salamat po. Exit man dai diri, dito ang entrance.
Yeah, mo ni ang gawas diri sa Baywalk. Nga nindot kayo maglakaw-lakaw diri mga bay. Nala mga sunog na kaani gyud maayo. Wow. Nindot na kaayo, lapad na kaayo ang Baywalk. Sa ilalim ng sus, wala man ka nagpailabay. Wa lagi, sige lang. Kay mo comment lang ko di GMA diri oh. GMA. Na PTV. Hala mga kuan man din diri. Nawagan ta diri. Nawagan ko sa mga wala pa nagbayad diha sa inyong mga utang. Intaon maluoy. Pwede pong pumasok, boss. Sige po. Ito, hala, nakabukas pala yung pamasahe natin. Sigurado pag malaglag ito. Ay, mali pala yun. Ito pala, sir. May biscuit. Ay, bawal po. Hindi naman siya kakainin. Kainin po, hindi ba? Bawal. Saan natin ilalagay? Pwedeng iwanan dito, sir? Ma'am, hindi po kami pwede magkainin dito. Ay, ubos. Kape muna tayo, kape. Ay, talaga. Sir, gusto nyo biscuit, sir? Sa inyo na lang po. Sa likod, sa likod, sa likod. Pwede sa likod? Hindi, tatingin naman sa pag... Ah, okay po. Ano yan? May mga bata dyan, pwede mo. May dala po akong buta kasi pinadala ako ng tiyahin ko. Yun ang nasa bag. Dahil baka daw may ano ulan. Ito po, buta po. Tsaka ito requirements ko. Saan kaya natin iwanan ang biscuit? Ibigay. Ibigay ko na lang po, sir. Baka malaglag yan naman. Oo, kaya. Sa inyo na lang yung biscuit, sir. Ayun, nag-live po tayo. Meron tayong 259 viewers po. Gusto nilang manood sa Baywalk. Sir, sa inyo na lang, sir. Iwan nyo na lang mag-dyan. Kabibili ko lang po dyan. Salamat po. Hindi pala pwede yung mga biskwit. So, ito na ang Baywalk. Daghan magbasura karon. Ito na po ang Baywalk. Yan. Dami nagba-vlogs. Daming basura. Pero maganda na kahit pa paano. Diba? Wow, good morning Inday Kakao. Keep safe every day, always. Thank you, Ariana Regala. Mercedita Bilangdal Patalot. Naalagi GMA diha bay. Una, murag nag-vlog sila diri kay, di ba sigig uwan? Gahapon, kusog kayo ang kuan, ulan. Basig ni awas diri ang tubig. Pero okay na, ninduta diri magdagandagan. Uy, kung naiuyab, charot. Bi, tanaw na to dito sa Daplin sa baybay. At least, diba, limpyo na. Daghan lang kay sako, mga basura, wa pa nahakot. Asa naman mo? Panghakot na mo aning mga basura. Yara usos, grabe gini mga Pilipino. Sige, labay ana ilang basura, oh. Mao nang gibawal na mga pagkaon sa bag, kay dirira ikalat. Oh, awa. Hala, kainit. Masunog man ta. Oh, diara mga bay. Ang Baywalk. So, diara sila mga vloggers. Naanay ng limpyo. Nang limpyo din ni sila. Nang sako-sako sila sa kuan ka ng mga basura. Nang limpyo. Oh, selfie. Kuya, ako na lang magpicture sa'yo. Okay lang? Kaya mo na? Oh, sige. Dihakutan, di ayun ko ano, kaning mga balas ba nga puti, mga bato nga puti. Grabe ang basura gihapon, oh. Diyos ko, hindi dili ninyo ni mahuman og usa ka adlaw. Isa manigikan ni mga basuraha. Pero tinaw na ang tubig. Tinaw ang tubig, bisag na ibasura. Pre sa una lagom kaayo ang tubig. Tinaw na ang tubig.
Bisag daghag basura. Ila namang gilimpyuhan dito. Nauna, daghang ng limpyo. Dara ang background diri. Diba? Good morning Philippines. Good morning. Mao ni ang background diri. Oh, naay nagbalita kani Jimmy, madagay nang nagbalita. Diri mo background ta sa nagbalita bi. Tan-aw na to kinsa nang reporter para makita ko ninyo sa TV. Diaw. Ni reporter o kana babae, ambot kinsa nang reporter. Nagawid siya microphone, magpadluyutan niya. Para makita to sa TV. Mingon din na siya, magandang umaga po sa inyong lahat. Dito po kasalukuyan po tayo nandito ngayon sa Baywalk. At ito po ang kalagayan dito sa Baywalk. Napakapalibot po ako. Napapalibutan po tayo ng basura. Agoy, Ginoo ko. Tanaw na to kinsa ni nga reporter. Arita sa iyang luyo. Tanawa ko ninyo diha mga baby, signa ako da sa unsa ni? Unsa na nga kuan niya na makita man sa mic unsa na nga channel. PTV man siguro, PTV. Wa mo ko nailan reporters PTV. Kamo na mo nailan. Kadaghan sa basura. Hala, magbulad ay na siya no, kainit Ginoo tabang. Init kaayo. Nag-plaster pa ang cameraman. Piting inita, my God. May gani ron kay gamay pa kaayo og tawo. Nya managhan pa ni kinsa man ni siya nga. Kinsa ni siya nga reporter, nagpractice siya. Oh. Nagpractice siya, nagmemorize siya. Nalo. Istorya na siya. Tanawag isa na nga reporter ako kaila. Ina mga basura lagi yang ibalita. Practice ba da ito? Ya karon mo ingon na dayon siya. Kainit. Init na kayo, madam. Pasok na ka. Daghan kayong basura ang Baywalk karon. Bukod sa mga basura karaniwan na nating nakita, kapansin-pansin din ang ilang medical waste na inano dito sa Tono Magpus. Tulad na lamang ng mga gamit na face mask, dextrose, at merengulia. Kaya naman, imbes na makapag-picture taking at matuwa yung mga pumunta, labis daw silang labis na ito. Sorry, mga tao. Ay mga lupi. Naidaghan. Ano lang ang channel mo? Po? Ano channel mo? Hindi ka po naka-live po tayo. May 224 viewers po tayo ngayon. Anong channel mo? Hindi kabkab po. Inday Gabgab. Opo, kayo po. Leo Makamasa. Ay, kayo po yung sinasabi ni Kuya doon sa taas, ni Ceci, ano. Sinabi ko dito yung channel niya eh. Yung sa Ayala, ano yun? Actual Ayala. Opo. Sabi niya, lapitan daw kayo Makamasa. Ayan, si Ay. Inday Gabgab. Opo. At dito pala si Sir. Anong channel mo, Sir? Leo Makamasa. Leo Makamasa po. Yung content niyo po, Sir? Ano pong content niyo? Yung... Content dito sa Dona Mine Sunday sa BPM Vloggers. Ay, talaga po. Paki-subscribe niyo po mga bahay si
Leo Masa. Makamasa po. Subscribe niyo po. Pa-support po sa kanya, guys. Thank you so much. Inday Kabgab po. Kayo ka po pa, ay, di na kaya na. Inday Kabgab ng Kuwait po. Okay. Opo. Ay, kayo na ko pa napapansin si ma'am kanina. Opo, salamat Ayan, po. thanks. Salamat po. Oh, ayan. So, Yan, marami din po nanonood sa atin ngayon, sir. Yan, subscribe nyo na lang po ako. Hindi ka ba? Opo. Tapos mag-comment kayo dun, sir, ha? Baka basta Makamasa. Kasi maraming channel Makamasa, eh. Opo, salamat po. Ayan, sa PTV. Naka-live kayo, sir? Ay, salamat po. Yung Facebook page ko po, Inday Kabgab ng Kuwait po. Sige. YouTube, Inday Kabgab lang po. Ilang beses na si ate pa ulit-ulit. Nakailang take na si ate. Nakailang take na yan si ate. Nindot diri, pero dagan lang kay basura karon. Okay na daw yun. Oh, tapos na ang shooting. Sa PTV siya. Ayan, sa PTV si ma'am. Ay, Ginoo, nasunog naman ta diri, uy. Init kaayo, mag-selfie ta diri, moambak ta. Ambak-ambak ba? Busog man di ita, uy. Na mga bay, oh, dara ang palibot diri sa Biwok. Okay, daghan salamat. Mag-end na ko mga bay, kay nasunog na ko. Nasunog na ko mo, lakaw na ko mga bay, maadto ko sa kuan. Pero motawag sa kudaan sa agency. Kung padtuon ba ko niya kay kung di, basig wa po sila'y pasok. Kung kuan ko, maadto ko sa kung ayaan sa bagong silang. Diha man ang silpihanan gyud kanay para ma-background ang building. Sige, babay na ninyo mga bay. Daghang salamat sa paglantaw, pagsuporta. Hinaot na agihapon mo diha nagsubaybay sa ako ang mga lakaws kinabuhi, mga marites. Salamat. Bye-bye and God bless you all.